ang Dios di gyud malupig sa kaaway. Bisag unsaon niya, di niya malupig. Kini iyang pagpatay sa duha ka saksi, temporaryo. Kadyutra, pagbangon sa saksi nga duha ka buok, nagitagna pus Biblia. Bangon kini og nahimong bantog hangtod karon. Wa pa nimo lusad sa number 1 ang Bible as the world's number 1 bestseller. Bible lang gihapon. Bisag na Bible sa inyong cellphone, Bible lang gihapon ang most sold book in the world. Humanon ba sa Dios ang iyang buluhaton sa yuta? Yes. Ang Pransya miingon gyud walay Dios. Diha sa iya mag-una ang gingalan natog modern atheism. O ang ilang gipakadiyos ni anang panahon na ang wisdom kung kaalam. Ni-spread na ang atheism pero nagpabilin po ang Christianity. O ang nahitabo yun ni anang panahon na nibalik po ang gahom sa Biblia. Atong tunan ang propesiya nga nasuwat sa Revelation chapter 11, pinadayag kapitulo 11. Ang istorya nga nasuwat sa Revelation chapter 11 ang kaagi sa duha ka saksi nga iya sa Dios. Dili ni kining mga tao karon nga nag-angkon sa ilang kaugalingon nga saksi ni Jehova. No, it's God's two witnesses, duha ka saksi. Kinsa man na mga tao na or symbolic na puna. Ako ning basahon sa inyo sa Bisaya nga Biblia sa dili patamudive sa hubad niini diha sa kasulatan. Ang kagi ako lang ning pick upon. But I'm reading from Revelation chapter 11. Ug pick upon lang nako ang verses nga makuha gid nato ang hulagway unsa maning duha ka saksi nga iya sa Dios nga gipatay apan nabuhi. Wow! Saksi nga gipatay apan nabuhi. Let me read to you. I'll just pick up verses as I have mentioned to you. Verse 3. Og akong nakita ang duha ka mga saksi nga nagsulob og mga bisti nga sako. Paghatagan ko kinig kagahom sa paghimog propesiya sulod sa 1,000 duha ka gatos og kan-uman kaadlaw. Okay, ako ning hubaron anam-anam. Ang wearing of sackcloth kung bisti nga sako, usa ka na ka expression sa mga Hudiyo kung sila magbangutan. Magbangutan gani sa ato pa, masubo kay naay namatay. Ang mga Hudiyo sa ilang pag-express o pagbangutan kung pagkasubo kung naay mamatay, daghan sila paagi. Number 1, ilang bubuan ang ilang ulo ug abo. Mabasa nimo na, gihimo na ni Job kadtong pagbalita sa iya nga ang tanan nimong baka, ang tanan nimong asno, ang tanan nimong karniro nangahurot na ang katapusang balita. Ang imong mga anak nga nag-birthday party naigugkilat ang balay nangamatay tanan. Sumala sa gi-record sa Biblia, si Job miluhod sa langit ug miyabo ug abo sa iyang ulo. Ancient Near Eastern kana nga kultura nga og magkasubo sila ilang bubuag kuan ang ilang ulo. Number 2 nga expression sa mga Hudiyo kung taga Ancient Near East kung magsubo sila naay kasubaanan nila sa atubangan sa Ginoo. Ilang sumbagon ilang dughan. Kita nimo na sa sambingay sa duha ka nagampo ang Parisiyo og maniningil sa buhis nga mabasa sa sambingay ni Hesus. Ang makasusubo maniningil sa buhis nga nasubo pag-ayos iyang pagkamakasala og nangayog pasaylos Ginoo, nagsigig sumbag sa dughan Ginoo pasaylo in taon ko nga makasala ko. Ang ikatulo nga paagi sa morning sa gisuwat sa Biblia ang pagsulob og bisti nga sako. Ang ikaupat, ang paggisi sa ilang sinina sa dihang naabot ang balita nga naay namatay sa ilang pamilya. So kanang upat. Now, ang gisgutan diri, kining duha ka saksi nagsulob sa bisti nga sako sulod sa 1,000 duha ka gatos og kan-uman kaadlaw. Nagsaksi sila sa 1,260 years nga nagsulob og sako. Sa ato pa
sa panahon sa kasab-anan. Ako basahon pa dayon ha. Arita sa verse 4. Ang mga saksi mao ang duha ka kahoyng olibo ug ang duha ka mga kandiliro nga nagbarog sa atubangan sa Ginoo sa kalibutan. Simbolik na sabni nga figure. Ang olibo munay main nga source of oil sa mga Hudyo. Ang kandilaryo munay ilang main nga iwag nga ang ilang ginagamit sa mga pabilo, mga mantika or oil gikan sa olibo. Ang meaning sa ang mga saksi mao ang duha ka mga kahoyng olibo, sa to pa sila ang source sa lana nga nagdag kahayag. Apan sila pod ang kandilaryo, sila pod ang kahayag. Naama na sa Biblia gyud. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Pinulungan na ni Hari David sa Salmo 95, ang imong pulong o Diyos mao ang kahayag sa akong mga dalan ug lampara sa akong mga tiil. Wow! So, ang pulong sa Diyos mao ang duha ka saksing olibo ug ang duha ka kandilaryo. Nganong na siguro nato na? Kay mao man siya ang naglampara sa atong dalan ug nag-iwag sa atong kinabuhi. Now verse 5. Ug kun may buot mudagmal kanila, sa ato pa dili mudawat apan masuko sa Biblia. Dunay kalayo nga magagula sa iyang baba ug magaut-guot sa ilang mga kaaway kun may buot mudagmal kanila. Sa ingon niini paagiha, siya pagapatyon, gipatay ang duha ka saksi. There was an attempt to kill the two witnesses. Verse 6, sila may kagahom sa pagsiras langit, aron walay ulan nga moabot sulod sa mga adlaw sa ilang pagpanghimog propesya. Diri na po ni in reference sa pulong sa Dios sa dihang may kaagi si Elijah versus King Ahab sa Israel. Nga ingon ang hari, ngano naman ning grabe tulo naman ni katuig ang hulaw. Ingon ang propeta si Elijah, tungod ni kaimong gidala ang mga tao sa layo sa Dios, apostasya, gitugutan naman nimo sila nga musimba og mga larawan og mga Dios-Dios. Busa nasuko ang Dios kanimo, nagpadala siya hulaw. Pulong sa Dios gyapon natuman ang hulaw. Okay, atong padayon ni. Og sa bersikulo 7, og matapos na sila sa ilang pagpanghimatuod, ang mapintas nga mananap mulugwa gikan sa bungaw sa kailadman nga walay kinutuban, makigubat bato kanila og iyang pagadag-on sila og iyang pamatyon sila. Verse 8, og ang ilang mga patayng lawas anha managhayad sa kadalanan sa dakong syudad nga tinago nga pagkasuti ginganlag Sodoma og Ehipto. Simbolik gyapon na ako nang isaysay kaninyo ron. Sa diin didto ang ilang Ginoo ilansang sa cross. Nahibaw ta nga si Kristo gilansang dito sa Kalbaryo. Apan nganong giingon diri nga gilansang siya sa Sodoma o sa Ehipto. Simbolik kay mato ang word nga gigamit nag-ingon nga sa lain nga pagkasulti, sa ato pa sa sambingay nga pagkasulti ginganlag Sodoma og Ehipto. Ang meaning ni anang Sodoma og Ehipto, mga lugar nga nisalikway sa Dios. Sodoma mo man na, gisunog sa Dios kay gisalikway siya. Ehipto ang lugar nga mudumili gyud bisag unsay gisulti ni Moises sa paraon, mudumili gyud mugahig gyud sa kasing-kasing. So ang simbol ni ini is a nation that resisted God's reality or God's existence. Verse 9, sulod sa tulo ka adlaw ug tunga sila nga gikan sa katawhan ug sa kabanayan ug sa mga pinulungan ug sa kanasuran, managsud-ong sa mga patayng lawas niini ug dili kini ipalubong. In fact, mukatag sa karsada. Finally sa verse 11, apas tapos sa maong tulo ka adlaw ug tunga, usa ka gininhawas kinabuhi gikan sa Dios, misulod kanila ug sila nanagpanindog. Ang mga na nagpakita kanila giabot og dakong kalisang. Wow, akong isurti ng istorya. Akong ihulagway sa inyo. May duha ka saksi. Isurtihan ta namo ko sa kahulugan. Ang duha ka kahoyng olibo og duha ka kandilarya. Ang representation anang pulong duha, what we now called the Old and the New Testament. Ang giingon ni Hari David, thy word is a lamp unto my feet and a light
unto my path. Ang kahayag sa atong kinabuhi, nag-agi diini siya og pagsaksi nga niabot og 1260 ka tuig nga nagsulob siya og sako nga bisti. Bereavement kay giatem siya og patay. Ug may syudad or nasod nga mipatay gyud kaniya for 3.5 years. Apan igo siya nga nagkatag ang iyang patay nga lawas sa kadalanan. Akong gibasa kaganina. Buong ang mga tao kay gihuripan sa Ginoo, nabuhi kining duha ka saksi, mibangon nga ang nanagtan-aw na hingangha. Unya midaog siya sa kalibutan. Let's go now into the meaning of this as we explore it in our prophetic study today. Okay? Sa pinadayag 11, gipakita kanato ang duha ka saksi sa Dios nga gipakaulawan, gidagmalan ug gipatay. Apan sa katapusan, nagmadaogon sila batok sa nanagpanglutos kanila. Sa bersikulo 3 ug 4, kining duha ka saksi mao ang duha ka kahoyng olibo or ang duha ka kandelaryo. Sa pinadayag 11 bersikulo 2 sab naghisgot sad og 42 ka bulan. Diin ang balaang syudad, ang meaning ang katawhan sa Dios, yatak-yatakan, ang kahulugan ng pulong yatak-yatakan, lutoson, sulod sa pila 42 ka bulan. Ang bersikulo 3 naghisgot nga ang 42 ka bulan equivalent sa 1,260 ka katuigan. Diin ang duha ka saksi kung ang Biblia mohimog propesiya nga nagsulob og bisti nga sako. Sa ato pa, it was witnessing in the midst of mourning. Kung atong gamiton ang sulundan sa propesiya nga ang usa ka adlaw sa tagna, usa ka literal nga tuig, kini mokabat og 1260 ka tuig. 42 ka bulan. Sa Bible, 7 na ka passage ang nagamit ini nga pulong. Ang usa ka pulong 42 ka buwan. Alang sa inyong informasyon, ang buwan nga gisgutan diha ang bulan sa mga Hudiyo. Ang bulan sa Hudiyo 30 ra gina ka adlaw. Ug i-multiply nimo ang 30 ka adlaw sa 42 ka bulan, ang mulugwa ni ana nga number 1,260. Sa uban nga passage sa Biblia, nag-ingon nga kining duha ka saksi nga nagsulob og bisti sa 1,260 ka tuig, ug ang mga nanagpuyo sa syudad nga mga balaan gilutos sa ingon ana kadugayon nga gigamit pud sa Biblia usa ka panahon, duha ka panahon, katunga sa panahon. Now, when the Bible in prophecy use the word time, ang iyang meaning ana 1 year. Ang 1 year po sa Hudiyo kay 12 raman ka bulan unya 30 raman ka adlaw. Ang 1 year sa Hudiyo 360 days ra gina ka adlaw. So at time and times sa tupad dubli ang 360, 720 man na, and half the time ug katunga sa panahon. So ang meaning ana kanang pulong 42 months, kanang pulong at time and times and half the time, pariharag kahulugan sa 1,260. Ug unsa ang mga hitabo ni ana? The church was persecuted and the two witnesses, the Bible has been severely attacked to the point of death. Ato ning padayonon. Kini mao ang mangitngit nga katuigan sa kasaysayan sa kalibutan, ang Dark Ages. According to world history, ang gingalag Dark Ages, wa man gyud nag-explain po ang mga historian nganong gingalag Dark Ages ng medieval period from the 6th century to the 18th century. From 538 to 1798, 1,260 mangina. I-times ng 1798, i-minus ang 538. Makuha po ninyo ang total gihapon nga 1,260. Meaning, kini nga figure is a mysterious figure. Nganong kayo giusab-usab man eh. Unsa may mga hitabo. Ang usas na hitabo, nag-ingon nga, nag-witness ang two witnesses while in sackcloth.
They were severely persecuted and was attempted to be killed. And in fact, when they were killed, they were scattered on the streets. Ato na po ning padayonon sa pagbasa. Now, kini nga kadugayon sa panahon, gisgutan sab ni Daniel ug ni Juan, ingon nga panahon sa pagpanglutos. Gikan kini sa tuig 538 to 1798. Sa panahon nga si Justinian may declare nga ang Bishop of the Church of Rome will be the most respected figure in the Roman Empire that has now shifted from the former pagan Rome to now papal Rome. So, nahitabo na mga igsoon nga ang pag-shift ana, dili na ang emperador sa Roma ang gitahod nga hari sa empire, kundili ang relihiyoso ng Pangulo nga naay title nga priest king, hari nga pari. Mao na meaning sa word nga supreme pontiff kon sa Pontifex Maximus kung sa Latin pa. Muna paghimo ni Justinian, giturn over niya, unya giawhag niya ang mga tao, 538 na, nga kining panguluha, mauna ni Pangulo, dili lamang sa relihiyon, kundi sa kagamhanan. Kaya nahinumdum mo nga kanang period nga 1,260 years, united man ang church and state. Ang gobyerno na ay relihiyon. Ang musupak anang relihiyon na subject to be persecuted. And we know already, we have studied that. Sa pinadayag 11:4, may mipatay ragyod sa katapusan sa duha ka saksi. Kinsay mipatay? Ang mapintas nga mananap nga gikan sa bungaw sa kahiladman nga walay kinutuban. Sa pinadayag 11 versikulo 9, nag-ingon nga kining maong pagluto sa duha ka saksi mitagal og tulo ka adlaw og tunga. Abi ninyo kung sa katumanan ang mga igsoon, litra por litra, tulo ka tuig og tunga. Natumanin sa France ni adtong November 26, 1793 hangtod sa June 17, 1797. Unsa man ni? Mao ni ang period nga ang Reign of Terror. Unsa man ang Reign of Terror? Mabasahan ninyo na sa encyclopedia, sa tanang history books. If you type the word Reign of Terror, bisan sa Google, ang explain na sa inyo ang panahon sa revolusyon sa Pransya, nga ang Pransya miingon gyud walay Dios. Diha sa iya mag-una ang gingalan natog modern atheism. O ang ilang gipakadiyos ni anang panahon na ang wisdom kun kaalam. Sa pinadayag 11, versikulo 11, 9, pinadayag 11, versikulo 11 ug 12. Naghisgot nga mabanhaw kining duha ka saksi nga gipatay for 3.5 years. Mabanhaw sila human sa tulo ka tuig ug tunga ug gisapwang sila paingon sa langit nga sa ato pa nahimo silang hilabihan kabantugan. Mangutana ta, unsa man day nahitabo ni anang November 26, 1793 to June 17, 1797, panahon sa Reign of Terror. Well, I have told you, ang kahulugan sa pulong Sodoma ug Ehipto nasod nga wa moila sa Dios. That is France sa atong modern equivalent. Diha manukad sa France ang gingalag modern atheism. Diha makuha sa usa ka British nga scientist, gingalag si Charles Darwin, ang doktrina nga walay Dios nga nag-create sa langit. Gipakadiyos nila ang kaalam sa tao. Munang modern atheism ang iyangalan. O paghari sa Reign of Terror, under kang Napoleon na specifically, paghari sa Reign of Terror, ilag yung gipakita nga this is a godless country. Busa, ang usa sa nahitabo ang mga sundalo nga French gisugo sa pagsaka sa tanang kabalayan, pagkuha sa tanang religious literature, samtang ang ubang sundalo nagsunog og daob diri nga karsada. Ang mga sundalong nanaka, kung mabasa ninyo na sa kaagi sa Reign of Terror sa November 26 to 1793 hangtod sa June 17, 1797, that is 3.5 years nga ang mga sundalo musakas kabalayan, makakitag religious literature including the Bible labay sa bintana, ug ang musalo nga mga sundalo sugnod sa kalayo. That's how terrible the sight was during the Reign of Terror.
when France was trying to indicate to the world that they are a godless society. Sama sa pulong mabasas Daniel kalabot sa pagkabantugan ni Nabucodonosor nga miabot sa langit, gilaglag ang pulong sa Dios. Sumala sa tagnas pinadayag 11:8-9, ang nasod nga mulaglag sa duha ka saksi sulod sa 3 ka tuig ug tunga, gitawag og Sodoma ug Ehipto. Nahibalo of course ta, pareha sa Babylonia sa pinadayag 17 o sa pinadayag 14. Wa na may Sodoma panahon ni Juan. Gisunog man ang Sodoma panahon pa ni Abraham. That was long time ago. That is several thousand years before the New Testament era. But John was talking about it. There was no more Egypt, napay Egypt as a nation, but not the great Egypt. Apan simbolik ni sila nga mga ngalan. Ang simbolo Sodoma, makasasala nga yuta. Nga wa mutamod sa pulong sa Dios, busa bisag unsa nga sala ilang gihimo lakip. Ang ginganlan karon sa English dictionary og sodomy. Unsa may sodomy? Ang sodomy, kung inyong tanaw ng inyong English dictionary, perversion of proper sex. Ang dili hustong paggamit sa sex. Nganong ingon ana may meaning sa word nga sodomy sa atong English dictionary? Kay dito sa Sodoma, nahinumdumos kaagi sa mga manulunda nga gipadala sa Dios aron mo destroy sa Sodom and Gomorrah. Pag adto nila sa syudad, nakit-an sila sa mga Sodomite. Apan gitagad sila ni Lot, gipadayon kay nahibaw si Lot, dautan kini mga taong taga Sodom. Apan iyang gitaguan ang duha ka manulunda by divine intuition. Unya ang mga daotang tao sa Sodoma, miadto kang Lot, nakita na mo itong mga mistiso nga naa sa imo. Ipagawas to sa English pa, send them out that we may know them. Kanang word nga know, pariha gina sa kahulugan sa word sa Genesis Kapitulo 1, and Adam knew Eve. Kanang word nga knew, ang description na sa sexual intimacy. Ug sa ato pa nang diretsa nga pagkasulti sa atong pinulungan nga moderno karon, pagawasa ang duha ka gwapo nga mga laki kay gamito na mo sila. Amo silang gamiton. You know what that is? Sexual abuse. Munang intaon si Lot ning bargain sa mga bugoy sa Sodoma ug niingon nga, uy, ug nagkatol lagi ng inyong mga kigul ni ako'y duha ka buok dalaga wa pagini kaagig laki kini nalay gamita pagkuapoy batasang amahana. Ang mga anak mo yang itugyan nga mga dalaga pa nga birhen, naglagot po tingaling duha ka anak mo na nga nahinumdum mo sa sumpay anang istorya. Sa nakalayas na sila sa Sodoma, kay nakagawas magyud sila sa wa pamutugdon ang kalayo nga gipaulan gikas langit. Unya, nahimo lang haliging asin si Mrs. Lot, kay milingi mangyud bisag giingnan, ang yud muglingi, inigtalikod ninyo ang yuglingi, paglingi nahimo man siyang haliging asin, na ibaw mo nga ang kauban ni Lot sa paglayas, ang iya na lang duha ka dalaga. You know the rest of the story. Sa sumpay sa Biblia, anang gabi sa pila ka adlaw na nilang didto sila langob, ang duha ka dalaga nag-ingon, abi ni Muday, nag-istorya, ang duha ka anak dalaga. Wag tay liwat ini. Kay wa naman tay mga laki, wa tay liwat. Ang atong buhaton day, atong hubugon si Papa. Ug makahubog na, dulog ta. Ako'y una. Muna mga igsoon ang nahitabo. Ang incestuous record in the Bible nga hugaw kaayo paminawon nga istorya, muna ang panahon nga naanak ang ginganlag Moabites ug Ammonites. That's what the Bible says. Ang mga kaaway sa Israel nga igagaw ra pud unta sa mga katawan sa Israel kay umangkon ra baya ni Abraham si Lot. Unya si Lot nakapaanak sa iyang duha ka anak ug mao na ang amahan sa mga Moabites ug sa Ammonites. Apan ang term nga Sodoma, ang iyang meaning immoral nga nasod. Ang meaning sa Egypt,
nasod nga mo reject yun sa pulong sa Dios, kay bisag giunsa sa Dios pagsulti kang Moises, palakon ang mga tao sa Israel ang Ehipto uban ni Paraon ning dumili gyud hangtod gipanisan sila sa Dios. So ang gigamit nga term sa Bible nga simbolo sa nag-persecute sa Bible, nag-attempt, is Sodom and Egypt, meaning immoral. Grabe ang immorality sa France ining panahon na. Abi ninyo, nagtudlo kinis Pransya diin na manukad ang gamot sa ateismo ug ang immoral nga mga pangagamhanan nga gitawag nga reign of terror sa panahon sa revolusyon sa Pransya. Gibasa na ko ang usa ka kaagi, si Queen Marie Antoinette, asawa ni King Louis XVI. Giparade siya sa palibot sa Paris. Giparade. Nga, murag, ug sa ato pa karon gibombastar mga pagkaparade. Gipadayag. Ang ginganlan siya, og the goddess of fertility. Giparade. Gwapa man kay nas Queen Antoinette, wife of King Louis XIV. But they were trying to declare this country to show to the world nga immoral gini, promiscuity. Naa sila sa karsada sa tungang gabi na ay promiscuity. Ibaw bugon sa promiscuity, mapatuyangon nga sex. Nakakita minini mga igsoon. Kami nakatulti naman mininyo nga 11 mi katuig sa Africa. Usa ka panahon niya na naabot mi sa siyudad sa Kampala sa Uganda. Pag-abot na mo, mga alas 9 gabi grabe ka heavy traffic. Nangutana may sa pulis sa Dublin, "Sir, unsa man ning heavy traffic diri?" Ingon siya nga, naa ang Ugandan nga nahimong well-known singer sa Europe. Nag-concert siya. Munang nagpundok ang mga tao kay bantog man kaingalan atong Ugandan musician, rock music. Grabe! Pagka alas 4 kadlawon, paglugwa na mo gikan sa among gihigdaan nga guest house sa Adventist Development and Relief Agency sa Union Office dito sa Seventh-day Adventist, nagtubil mi sa gasoline station nga anang gabi napuno sa mga tao. Paglusad nako kay aron mo tabang ko sa kining pislit aning sa gasolina mo na ila dito ang mga nagdala sakyanan mo tabang og pislit. Nakatunob ko og daghang kaig puti-puti ingko ang kato maning daghang kain tao gabi ang daghan maning puti-puti mga basura god apan ang akong natamakan nga puti akong gitan-aw kay pagtunob ginako na ning pugsit man pagtamod pa nako mga igsoon grabe ang nagkatag da eskarsada mga kundom uyaw kundom so ang akong natumban nagpugsit man gitan-aw na kong uban nga nagputi-puti sa karsada, pulos-pulos kondom. Giingnan dayon ko sa gasoline station. Grabe dire gabi sir. Karsada sir, diha ang mga tao sir. Ngilara no, muna nang high kayo silang rate sa age dito kay naaman sa ila ang promiscuity ka ng pagpatuyang bitaw. Ang punto na ko mao ni nga, it happened in France. In the 3.5 years of the reign of terror, promiscuity was promoted and they are doing it in the streets. But it was also done in defiance of what God revealed in Scripture. Di naman sila motuog Bible. Busa, para nila ang makalipay mo'y mayo. Sa pinadayag 11:13, adunay dakong linog nga miuyog nga nakagunob sa ikanapulong bahin kini nagsimbolos Europa nga nabahin sa napulo ka mga naso diin ang ikanapulo mao ang Fransya. Ato naman ang naisgutan sa 10 toes of Daniel 2, sa 10 crowns of the beast, sa 10 heads of the dragon. All of those symbolizes the 10 great kingdoms of Western Europe or Roman Empire. 3 of which were uprooted when the little horn came, and the little horn became greater than the rest of the other horns. Ato na, di ko na nausbon. So, sa Pransya, gidakop si General Berthier. Ang Papa nga dito in taon maglingkod sa Vatican. Gikuha ni General Berthier si Pope Pius VI o gidala ngadto sa Valence, France. Sa Pransya sab,
Nahitabo ang gingalag inihaway sa mga French Protestants nga gingalag Huguenots kanang gitawag natog the Saint Bartholomew Massacre. Nga kung giingon ninyo, kung inyo nang i-research, bisan sa Google, bisan sa Wikipedia, makita ninyo nga grabe na nga kasaysayan sa massacre. Kaya ang serbisyo sa simbahan anang adlaw, nagpasidaan ras mga tao. Karong gabi, makabati na gani mog tingog sa kampana, panlugwa mo sa inyong balay, dala ang inyong mga espada, og sakaan ninyo ang balay sa mga Huguenots. Unsa man ang Huguenots? H-U-G-U-E-N-O-T. S. Huguenots. Those are the French Protestants. The people who believe the Bible rather than follow the tradition of the church. Anang gabi, pagbagting sa lingganay, lugo ang mga tao. So, ginganla na sa history of the massacre of Saint Bartholomew. Now, those are events nga, dili na nato kibali, maot siya hisgutan kay ngilad man paminaon, pero they are part of what has happened, which symbolizes the fulfillment of prophecy that there was indeed a time when God's people were persecuted for 3.5 years. There was a time when the Bible was burned at the streets. Hinumdumi, ang France mo'y origin sa modern atheism o sa communism. Ang reign of terror sa Fransya, mipasiog na silag sinunugay sa Biblia, miusab sila sa kalendaryo. Hihimo nila ang kalendaryo nga ang usa ka buwan tulo ra ka semana, nga ang tulo ka semana dulay napulo ka adlaw. But that lasted only for 3.5 years, as the Bible says. Because after June 1797, pagkawala na sa reign of terror, sa nadakpa na si Napoleon Bonaparte, ug namatay siya samtang napriso siya sa island of Alba dito sa human sa Battle of Waterloo against ni General Wellington sa British. Ni end ang reign of terror, nibalik og normal, og ni-spread na ang atheism, pero nagpabilin po ang Christianity, og ang nahitabo gyud ni anang panahona, nibalik po ang gahom sa Biblia, na imbento ang printing press, o ang primero nga libro nga giimprenta sa first printing press was the English Bible translated by William Tyndale. Tulikibon kayo, nitindog ang saksi nga gipatay. Unya, sa napatay na ni, wa nagyud siya mawa sa iyang pagka number 1 bestseller. Hangtod karon, gikan atong first printing of the English Bible sa press, sa first printing press, panahon sa Renaissance, kanang pulo nga suhito mo ana, kay naam na sa atong world history. Sa panahon sa Renaissance, ang pagbutho na sa mga pagtulunan, paglugwa na gikan sa kangitngitan sa dark ages sa atong world history. Nag-anam nagkahayag sa mga tao, apil ni ana ang nahitabo ang printing of the Bible sa first printing press. Tun-i pag-ayo ang kasaysayan sa massacre sa San Bartolomeo sa Pransya. Kung atong tagaag sumada mga igsoon, ang nahitabo nga hulagway kanato pinadayag 11 ingon ini. Tan-aw nato ang pamaagi sa yawa sa iyang attempt nga mawala ang buhat sa Dios. Number 1, ateismo. Sa kahulugan sa ateismo, walay pagtuo sa Dios. Kung nawad-an ang mga tao pagtuo sa Dios, of course, di na sila mutuo nga dunay maglalalang. Ug isunod naman po na a few years later, si Charles Darwin, human sa iyang trip sa Galapagos Island sa South America, nagsuwat siya sa libro nga gingalag Origin of Species. Unsa man ang Origin of Species? Mauna ang libro nga nagtudlo nga why Dios nga naghimo kanato, why Dios nga naghimo sa kalibutan. Nibutho ta by millions of years of development. Gagmayng kagaw kaniadto, hangtod nahimutang murag itlog sa baki, hangtod nahimutang murag tago to nga may ikog og may kamot, may upat ka. Hangtod na tangtang ang ikog nahimog yung baki sa pila ka libo pagyud katuig, sa dihang ang baki nitubo nahimo ng unggoy, unya sa pila pagyud ka milyon ka mga katuigan ang unggoy nahimong orang utang,
hangtod ang orang-utang nidako pagyud na himong gorila, hangtod ni abot ang pila pagyud ka milyon ka tuig, ikaw na og ako. Gikan di ita sa mga unggoy according to the doctrine of evolution. Ang root ana French. Atheism, no belief in God. So if there is no God, then there is no creator. Na kung walay creator unsa may mosunod? Walay Sabbath. Nga naman, ang Sabat sa ato nang nasabtan, gihatag man sa Dios aron hinumduman nato nga siya'y nagbuhat nato, ug siya'y nagluwas nato. Ezekiel 20 verse 12, Now I will give you my Sabbats that you may know that I am the Lord your God. Ang paghatag niya sa adlang ipapahulay, ang paghinumdum nga siya'y atong maglalalang. Ug ang iyang pagkamaglalang mo na hinungdan nga nung watay ang ayan lain simbahon mo nang ang first commandment nagingon, Thou shalt have no other gods before me. Wow! Atheism, no belief in God. No belief in God means no creator. No creator means no Sabbath. If there is no Sabbath, then there is no rest. No fellowship between the Creator and man. And if there is no rest, there is continual activity. And if there is continual activity, there is no thought about God. And that's exactly what our world is today. Walay huna-huna sa Diyos. Sabi ninyo, kay ubay-ubay naman po ang mga nasod nga among napuy-an, nakapuyo po may og Korea, sa Seoul, mga tulo ka tuig hapit, nakaingon ko sa kadaghan sa tao. Maglakaw kas dalan, manlakaw ra mo. Paglingkod ninyo sa sakyanan, labi na ng subway, kaya mo manilang kanang pareha si MRT na to sa Manila. Manlingkod na diha, usahay tagduha ka oras nga magtapad, wag ginay sinutihan, nga naman, kada usa na naglingkod sa lingkuranan sa train. Tama. Wag yun. Ug ikaw nga normal nga tao, naanad ka diri sa Pilipinas nga ang imong matagbuan mo yung ka, hi, hello, good morning. Ug moingon ka na, ang imong matagbuan, lurats mata. Moing kag, hi, ang tao nga imong greetingon. Murag ang hunahuna, suntuhan na. Tagadiin mo to, tagalasang tinga to. Nabuto siya ining modernong syudad, unya, maabot diri mag, hi, good morning, wa man na sa ila. No rest. No thoughts about God. Continual activity. Oh, my dear brothers and sisters. Nakita ba nato og nilampos ba ang yawa? Atakiho ni Satanas ang duha ka institusyon sa Dios. Ang pamilya ug ang adlaw sa pamilya. You see, duha ka institusyon ang gipasiugdahan sa Dios sa tanaman sa Eden. Pagkahuman niya sa creation, Genesis chapter 1. Pagsugod nagtao, una, gikasal sa niya si Adan ug si Eva. Unya human niya gikasal iyang giingnan, lumukop kamo sa kalibutan ug pun-an ninyong kalibutan. It is an implication nga wa tuguti sa Dios ang sex ug ang procreation hangtod iya sang gikasal ang unang lakig bayi. Ikaduha nga gihimo niya, iyang gipasiugdahan ang adlaw igpapahulay mo ng Genesis 2 verses 1 to 3. Sa dihang niingon sa pagsulti, adlaw kini nga balaan, adlaw kini nga espesyal. Nahumanan ako gihimo tanan, kana akong gihimo sa unom ka adlaw, ako nang ipiyal kaninyo, kamoy magbuot ana. Kay sa Bible nag-ingon, and God gave man dominion over all that He has created. Siya ang nagtugyan ini sa unang pamilya. So God instituted two things during creation. He instituted family, Adam and Eve, who later have Cain and Abel, Seth, and the rest. O ang ikaduha niyang institusyon, ang Sabbath, the time when family will be able to fellowship together to meet God in worship. Muna'y tuyo sa Biblia nga napadayag sa Biblia. Nakita na nimo nganong kining duha, family and the Sabbath, mao'y tumong sa atake sa yawa karong panahon na. Pamilya ug adlaw igpapahulay. Now, ang atong gitun-an na ining milabay nga pipila ka gabi, katong tulo ka gabi, ang katapusang mensahe sa tulo ka mga manulunda. The last warning message, Revelation 14, 6 to 12. Unsa ganitong una? Ang una nag-ingon, nagtawag kini kanato sa walay katapusang maimbalita nga iwalis tibuok kalibutan sa tulo ka manulunda. Mulukop kini sa tanang kanasuran
sa tanang kaliwatan, sa tanang pinulungan, sa tanang katawhan. Although, matawag nato, sa history, sa Bible, o sa kasaysayan, dili gyud majority ang misanong sa Dios. Ang pagka-minoridad sa katawhan sa Dios nga naminaw niya, naagi na sa Biblia. Minority ang misuod sa arka. Walo ra sila kabuok. Si Noe ra og ang iyang pamilya, iyang tulo ka anak og ang ilang mga asawa, si Mrs. Noe og ang asawa ni Sim, ni Ham ug ni Japet. Sa panahon nila ni Abraham, minority ang Israel. Sa panahon nila ni Jacob, minority ang Israel. Sa panahon nila ni Daniel, ni Moises, minority ang Israel, itandi sa Egyptians. Sa panahon nila ni Daniel, ni Ezekiel, minority ang Israel, itandi sa Babylonians. Sa panahon ni Ginoong Hesus, minority ang Christians, itandi sa Romans. So God's people has always been the minority. Sukad kani adto hangtod karon ngano man ang kamatuoran di ay dili kay popularity contest or dili kay majority rules, dili. Ang kamatuoran masukod nimong kadaugan sa kamatuoran kay bisag gamay ra siya mubarog man gid siya ang kamatuoran. Ako mo tagago sa kateksto Lucas 12:32. Ngano nga nahibaw ta nga ang katawhan sa Dios sukad kani adto hangtod karon ang minoridad gyud, gamay gyud sila. Kay gipasalig sa Dios kanila. Kamong gamayng panon, kamo mo'y akong gipanagan-an o gitagan-an sa kinabuhi nga walay katapusan sa gingharian sa langit. Ako, basahon ko ni. Lucas 12:32. Oh, niagi yun diri. Luke 12:32. What does the Bible say in this verse? Ayaw kamo pagkahadlok gamayng panon. Kay gikahimutan sa inyong amahan ang paghatag kaninyo sa gingharian. Pagkanindot nga pinulungan, no? Sa mga tao maingon nga, gamay ra man kaayo ta, ako gyud kumugool anang, gamay ra ta. Ano man, biblical na. Ayaw kamo kaguol, gamayng panon. Kay kaninyo gitagana ang gingharian. Matthew City, 13 o 14. Akong basahon sa inyo na po. Another text ni. Di kita mag-uol nga gamay ta. Matthew City, versikulo 13 o 14. Paminawa ha? Sumulod kamo, agis pultahan nga masigpit. Kay dako ang pultahan, ug sangkad ang dalan nga padulong sa kapildihan. Ug daghan ang nagasulod agi niini. Apan sigpit ang pultahan ug hiktin ang dalan nga padulong sa kinabuhi ug jutay ra ang mga nakatultol niini. Grabe nga terminology. Pinulungan ba yan na ni Ginoong Hesus? You see, Christ belong to the minority. Ang mga taong misunod kaniya sa nagministeryo pa siya, dili iyang pulong ang ilang giapas, ang iyang magic bread na hinumdum mo niya itong himuan niyag milagro. Nagsunod-sunod ang mga tao, kaya daghan naman siya gihimong milagro. May patulon nga giyawaan, iya gihingin lang ng yawa. May babaging nagtalinugo, 27 anyos, nakahikap lang sa sidsid si ang sinina, nahunong ang pagtalinugo. May tao nga si Bartimeo nga nagsinggit, Jesus! Jesus! Linging Ginoo, unsa may imong tuyo? Ingon ang tao nga si Bartimeus, gusto ko kakita. Unya nahibaw mas gihimong Ginoo. Hakop siya giyuta, gibutang niya sa iyang palad, giludaan niya, lapok, giludaan sa Ginoo. Human niya gluwa, gimasa niya ang lapok sa iyang palad. Pagmasa niya sa lapok, gipaghid niya sa mata ni Bartimeus. Pagkahuman niya paghid sa mata ni Bartimeus, gikuha po niyang lapok nga iyang gipaghid. Unya, ingon dahil si Bartimeus, nakakita nako. Well, daghang milagro gihimo sa Ginoo. Apan eventually the majority shouted dito sa korte ni Pilato, ilansang siya. Ang uban atong kamuta nga misinggit ilansang siya, ang uban atong kamuta katong midawat sa iyang tinapay nga gimagic niya ang duha katinapay og 5 katamban nga sinugba. Gibada sa usa ka inahan sa bata. Nga nagutom ang mga tao, nasubo na kaayo ang mga tinun-an, kay ingon ang mga tinun-an, Ginoo,
Sunod-sunod maning mga tao nimo. Ipanggutom na ni sila. Kay wa may makaon diri. Ingon ang Ginoo, kinsa may naidalang tinapay. Nangatarungan din taon itong mga tinunan, Ginoo. Bisang pagtibok, bikiri ang atong anahaon. Huwag paigo, nga ipalit na to sa pan, nga atong ipakaon ng mga tawhana. Apan taod-taod ang usa ka tinunan mi, da sa usa ka bata. Ang bata ni Dool, na ay dalang putos tingali ni ingon to siyang mama nga mauban ko kay mosunod ko anang magtutudlo nga gahimog mga milagro gistugot sa inahan apan naghuna-huna tingali inahan basig di ni kauli gipadalbalunan duha ka tinapay ug 5 ka isda tamban may akong gisgutan kay mo may atong kumon diri kay mo may gagmay gi-magic sa Ginoo. You know the rest of the story, the feeding of the 5,000 nga sumala sa istorya. Human gyud ampo sa Ginoo sa human niya gikunit-kunit. Nahinomdom man ko anang kunit-kunit sa isda. Kaysa gagmay pa mi kami gud sa among pamilya mga igsoon, tugan ko gamay sa inyo ha. Icebreaker lang ni. 12 mi kabuk magsuon. Pagkan mi pero buyag. Mga ginikanan gud sa una, kugihan kaay sila. Muna nga naabot mig 12 kay mato nila bubarato man gud po ning 12 kay dinusina gud. Apan magpalit na gani, magluto na gani si mama isda, may nununan man ang sinugba nga buwan. Si Papa ginay mong unang lingkod sa lamisa. O niya iniglingkod ni Papa, tanaw niya sa isda dito nga luto ni mama, iyaday ng gunitan. Sige, kiniin mo. Pamutang niya sa among mga plato, kaming mga anak. Imo, gibahin-bahin ang isda. Kami po, pagkadawat na mo sa among share, amo po itong kuhit-kuhiton. Amo pong gahi-gahiyon. Butang sa libot sa among plato, katong mga platong sartin sa una. Palibot na muna. Nga, usa ka hungit sa kanon, tungtungag, gamayng isdang kinuhit. Nag-imagine ko, mo tingali na gihimos Ginoo. Sa paghatag kaniya sa 2 ka tinapay ug 5 ka isda, iyang pino-pino. Pag pino-pino niya, iisa niya ang kamot. Amahan, panlangin ay kining pagkaon, gikinahanglan sa imong mga anak. And the Bible says, everybody's eyes were open. Kay nadaghan man ang gigihay-gihay niya nga 2 ka tinapay ug 5 ka isda. Apan sa humagkaon sa dihang nabibo ng mga tao kay magic bread ug magic fish may ilang gikaon, nakita nila nga daghag sobra ang Ginoo di yun usikan. Kay bisag daghag sobra, giingnan niyang mga tinunan, hala, kuhaan ninyo ang mga sobra. Ug sumala sa narrative sa Biblia, naabot pag 12 ka bukag. Giunsa man na. Well, I am telling you, this is the miracle that God is trying to do. Kamay ang iyang mga tao pero mo prevail ang kamatuoran sa kadaghan sa misinggit. Crucify him. Ang uban ato ang kamot nga midawat siyang tinapay. But God's people has always been a minority. Ang matinud-ano niya nga katawhan. Pero mulukop sila sa tibuok kalibutan. Ang unang bahin sa mensahe, first angels, atong giskutan ni atong second night, ang walay katapusang maayong balita nga nag-ingon kahadluki ang Dios ihatag kaniyang himaya kay nahiabot na ang takna siyang paghukom. Ang ikaduhang manulunda ang iyang singgit, simbahan ninyo siya may nabuhat sa langit ug sa yutag sa dagat ug sa tuburan. Ang ikaduhang manulunda, nagunob na ang Babylonia nga bantugan nga nagpainom sa binos iyang kaulag sa kanasuran. Dili na nako reviewon unsa na ha, kay simbolik na. Ang Babylonia mao ang religious system nga nag-reject sa Ginoo apan mipalutaw sa tradisyon nga tinun-an pagtuon sa mga relihiyosong tradisyon nga iyas Ginoo. Kay wala may Babylonia sa panahon ni Juan. Apan ang binos iyang kaulag nga gipainom sa kanasuran ang iyang mga pagtulunan nga does not come from the Bible but it is being believed by a lot of people as truth.
nahubog ang kalibutan. Ang ikatulo ang sugo ngadto sa mga tawo nga nakaamgo nga ang Babylonia di ay usa ka religious system nga nagtudlo dili sa kabuton sa Dios, gitawag niya ang iyang mga tawo. Pinadayag 18:4, gumawa kamo kaniya mga tawo ko aron di kamo makaapil sa iyang kasalanan ug di kamo makaambit sa iyang mga hampak. Ayaw mo pabilin diya kung kaamgo na mo nga delikado ni. Ang ikatulo ka manulunda, nahibaw nato ang iyang mensahe sa pinadayag 14:9 og 10, usa ka bugat nga pasidaan sa katawhan sa kalibutan nga nagtawag kanila kung adunay musimbas mapintas nga mananap ug mudawat siyang marka, siya may gainom sa pino sa kapungot sa Dios. Ang pangutana, nagapadayon maning buhata karon? I already told you. At this very moment, samtang naghimutagwali sa Royal Valley, there are hundreds of other sites in our country and there are thousands of other sites in different parts of the world that are doing this kind of the proclamation of the gospel message. Gabi nalipay kay ko kay ang atong broadcast gabi, i-broadcast man ni sa atong mga igsuon sa Hope Channel, sa social media na, sa Facebook na, sa YouTube. On the air, ambot, live ni sa on the air ni, live ta karon o dili? Live ta. Wa man ma-record ng pila ang hearers kung listeners sa radio. Apan ang Facebook o ang YouTube, mutug-an nagpila ka views. Akong gitanaw ang atong salida kagabi, atong presentation kagabi, so far mo'y highest na to, naabot nag 7,000 ang viewers. Kaya ang mga tao makabati di ay, og ma-interest sila sa pulong, pisliton raman nilang aro sa Facebook, kanang aro bitaw, ano? Share man ang kahulugan ana. Akong gitanaw karon ang shares na abot nag 300 plus. Tulo kagatos ka mga tao ang mi-share sa ilang friends na usa ka tawo nga ang ilang friends 40 ka buok. So ang atong viewers sa present sa katong kagabi nato nga broadcast 7,000. So far mo to highs 5.7 man ang the other night. Pero sige pa nag-increase. Ang point na ko mao ni nga mulukop gyud ang mensahe sa tibuok kalibutan. Paagis Ginoo. Abi niyo, isultihan ta mo. Na istoryahan na mo ha, malingaw man ka mong istorya. Panahon sa COVID, kinukunong iyawa og ang Ginoo, istorya raman icebreaker ba? Nagtagbo sila, pareha bitaw sa kaagi ni Job, nga nag-istorya ang Ginoo og si Satanas. Niya, gipanghambog sa Dios, nga si Job, buutan nga tao, apan gihagit siya. Buutan nga na, nag-alagad na nimo, kaya ang gihimo nimo anang tawhana, panalangin raman. Kuhaan lang imong panalangin, di na si Job, alagad nimo. Nagtigi sila sa istorya, mutong nahagit ang Dios, ha? Mao ba? Nag-alagad si Job nako, kay panalangin ra akong gihatag niya, ug wadon akong panalangin, di na siya mo alagad nako. Okay. Ingon ang Ginoo kang Lucifer sa istorya nila sa Job kapitulo 1 na. Ingon ang Ginoo, okay. Tagad permission. Ang akong gihatag sa iya nga panalangin ko, tanaw na to, di naman na mo alagad nako. So the rest of the story followed. 3,000 ka mga asno, patay, hangin na, 3,000 ka kamilyo, patay. 5,000 ka baka, patay. 5,000 ka karniro, patay. Naghangak-hangak ang nagbalita kang Job, ang imo mga baka ambuton sa nahitabo na may hangin nangamatay mandanan, hangtod na hurot ang news. Apan, ubasahon ninyo ang Job 1 verses 20 to 22. Makita ninyo nga nag-ingon si Job, mihapa siya sa atubangas Ginoo mo lagi tong nagbubu siya, abo siyang ulo, gigisi niya iyang bisti, misulot siya sako nga sinina, bereavement niya, apan bibukad siya sa iyang kamot og maingon, ikaw ang nagdala ka nako nga way bisti sa nataw ko ining yuta, basig pabalikon pud ko nimo yuta nga wa po'y bisti. Unya verse 22 gyud sa Job 1 nag-ingon, niining tanan wala basula ni Job ang Dios. Gisimba gyapon niya. In short, pildi si Lucifer. Now niya istorya bag-o kanang pag-COVID na. Tagbo na pud sila. Ingon si Lucifer. Pildi na ta kagyod, no? You know, pildi ta nagyog ka. Iyong Ginoo nga, sa unsang paagi nga napildi ko nimo nas? Sa nas man. Sa unsang paagi napildi ko nimo? Ay, tanawa.
Ang imong mga tao ron, di na makasimba-simbahan. Nagbuhat ra kog kagaw gikalatong kabog sa syudad sa Wuhan sa China. Gibutang na ko sa mga airport o sa mga terminal. Ani lukop sa kalibutan. Karon ang mga gobyerno na nag-ingon sa mga tao, wanay simbaha, wanay public gathering. Pildi ta na ka! Ingon ang Ginoo kang Lucifer. Abi nimo, Nas, sa huna-huna ra gina nimo nga mapildi ko nimo. Wow, sukad ka ni ato hangtod karon bisag unsa na tog hugna kapilat ka magpait digi ka kapildi nako nga man. Di man nimo maapas ang akong kahibalo. Si maapas nga karon na wala may simbahan nimo mga tao. Hindi naman tugutan ang pagsimba, public gathering man na. Ingon ang Ginoo, sayop ka. Pagdili nga di na magamit ang mga simbahan, ang tanang balay sa akong mga anak mo'y nahimong simbahan. Daghang kaing nanimba ron tuwa silang mga balay. Kalot-kalot ug ulos Lucifer. Siya pildi tuod ko, no? Pero, ingon si Lucifer, pildi ta kainin bahina. Saan sa bahina man? Ang imong mga pastor, walay mga audience, kay di naman tugutan pagwali. Barangay hall mawali, mga function hall sa mga hotel, mga gymnasium, walay-wali imong mga pastor. So, wa na sila kawali. Ingon pong Ginoo, Nas, di lagi kakaapas nako. Kay pag padili nimo sa ako mga pastor nga di nakawali sa mga gymnasium o sa mga function hall, gipasira man akong ABS-CBN. Naabli man ang Hope Radio, naabli ang Hope Channel, naabli ang 3ABN. Abi ninyo, ang akong pastor kaniadto nga mag-audience lag us kagatos, karon us kawali 7,000 na kawali. Di usay ka panahon nagwali ko mga igsuon nga ingon ang atong Hope Channel manager Ilder Tanawa. 179K sa YouTube ra na. Way labo sa Facebook ra na. 179K viewers, 179,000. Ang point na ko ni, mao ni, ang Dios di gyud malupig sa kaaway. Bisa kung saon niya, di niya malupig. Kini iyang pagpatay sa duha ka saksi, temporaryo. Kadyutra, pagbangon sa saksi nga duha ka buok, nga gitagna pos Biblia. May bangon kini og nahimong bantog hangtod karon. Wa pa nimo lusad sa number 1 ang Bible as the world's number 1 bestseller. Di ka usa nga murag moapa sa iya ang Merriam-Webster Dictionary. Apanon karon nga naanay thesaurus ug naanay Google sa inyong mga cellphone, wa na pud ang mamalitay dictionary. Bible lang gihapon. Bisag naanay Bible sa inyong cellphone, Bible lang gihapon ang most sold book in the world. Wow! Ni daog. Humanon ba sa Dios ang iyang buluhaton sa yuta? Yes! Pinadayag 14, versikulo 14, ug sa Mateo 24:14. Human mulukop sa kalibutan ang mensahes tulo ka manulunda, mahitabo dayon ang katapusan sa panahon. Ang pagbalik ni Ginoong Hesus nga naglingkod sa trono ug nagdalag galab sa pagpangani. Misad ang Dios nga human sa mensahes tulo ka manulunda, wa nay makapugong kaniya sa pagbalik dinisyuta pagkuha sa iyang mga katawhan. Tapuson niya ang buluhaton, hamubuon niya ang panahon alang sa mga linuwas. Apan nganong daghan manon niya ang mga laglag ug mga wala pagbalik sa Ginoo. Dunay gisulti si propeta Isaias. Isaias 4 versikulo 6. Ang akong katawhan gilaglag tungod sa kakulang sa kahibalo. Kay ilamang gisalikway ang kahibalo, ilamang gisalikway usab. Gisalikway sab sila sa Dios. Kana dayang mga tao nga magtinir lang gyud ni anang kasing-kasing nga gahi bitaw di gyud mo dawat sa pulong sa Dios. Di gyud pugson sa Ginoo. Nakanindot sa Ginoo mga igsoon kay gamhanan siya kaayo. Way butang nga di niya mahimo ug iyag yung tuyoon ang tao nga moalagad niya nga iyag yung pugson mahimo niya kaya niya nga naman gamhanan siya. Ang nakanindot sa Ginoo kay luyo sa iyang pagkagamhanan di gyud siya mopugos nato. Iya lang yung hikapon atong kasing-kasing ug makasabutan niya. Iya ran tandugon atong huna-huna, pasabton rata niya ug mo-respond niya sa kasing-kasing ug sa huna-huna, malipay siya. Pero iya tang pugsuno. God will never force anybody.
Yung di apan, ang akong katawhan gilaglag tungod sa kakulang sa ibalo kay ilamang gisalikway ang kay balo isalikway sab sila sa Dios. Apan ang mga karniro sa Dios bisan ang wa pa sa sulod sa iyang turil, tawgon ra niya mo nang Juan 10:16. Doon ako'y ubang karniro nga wa pa sa sulod sa akong turil. Tawgon ko rasab sila og nag-ingon siya, sila magpatalinghog sa akong tingog og musunod kanako kay usara ko ka magbalantay, usara ang akong turil. Kini nga mga pulong gihatag kanato sa Dios ug ato ning dawaton og padayonon sa pagtuon. Ang mabatna nato ang tibuok og hingpit nga kalipay sa kinabuhi, sumala sa 1:15-11. Gihatag kanato sa Dios ang gasas kaluwasan, ingon nga libreng gasa wa gibayad, no need to labor on our part. Apan salamat sa Dios mato pa ni Pablo nga mao ang naghatag kanatos kanaugan pinaagis atong Ginoong Hesukristo. Akong pangutana para ninyo karon, imo karon ang bulawanong kahigayunan sa pagdawat kaniya. Nanuktok siya sa imong kasing-kasing. Imo ba siyang pasudlon sa imong kinabuhi, sa imong hunahuna? Buot lang nako tanawon mo pastor, ug manuktok ang Ginoo, akong ablihan, akong pultahan, oy. Akong ablihan ang akong kasing-kasing. Kisa ninyo ang moingon sa Ginoo, Ginoo, kung nanuktok na ka, ablihan ta ka. Akong tanawon ninyong kamot be. Kanang gusto padayonon Ginoo, ayaw mo pugos kay di gyud Ginoo mo pugos. Bisan pag magnadlaw na siya diaso, di na siya mapugos. Dalay ko ng Diyos.